us, our Father. Unsa may gisugo sa atong balaod? Ang pagtabang ba o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o pagpatay? Tataw mga igsuon nga sa balaod sa simbahan, naagyod kita diha sa pagprotektar sa kinabuhi, dili sa pagpatay kundili sa pagtabang, dili sa pagdaot kundili sa pagpalambo niini. Kini mao mismo ang gihatag nga prinsipyo kanato diha kang ni Kristo sa atong ebanghelyo karon. Busa uban niining maong prinsipyo, kita unta mo barog, kita unta mo pasulong niini, kita unta mo buhat gayud niini. This is one of the uncompromising nga baruganan sa atong kinabuhing Kristohanon. Nindot nga kini wala lamang gisulti ni Kristo, kundili kini gayud iyang gipakita nga iyang gibarugan. Taliwala sa mga kagahi, sa ulo sa tao, tungod siguro kahadlok nila sa gahom, sa mga Pariseo, ug sa mga tao ni Herodes. Si Jesus nagapadayon sa paghimo og maayo. Si Jesus nagapadayon sa paghatag sa blessing sa kaayo. Sama nga atong nakita diha sa unang pagbasa ang blessing nga gihatag ni Melchizedek ngadto kang Abraham diha sa iyang pagsangka sa mga kaaway. Kini mga kaigsunan ang atong nindot nga pamalandungan. Tungod kay kining maong sugo sa pagprotektar sa kinabuhi, sa pagpalambo sa kinabuhi, dili lamang sa panahon ni Abraham, dili lang panahon ni Kristo, kundi sa kapanahonan nato. Nga, whether we are doing or in the midst of difficulties, in the midst of tension, in the midst of the fear of political powers in this world, or economic sanctions, naagyud unta ang pagbarug nato niini. Busa atong paminawon sa makausapa ang mando ni Jesus ngadto sa kuyos og kamot. Ug mingon siya, ituy-od ang imong kamot. Usahay hadlok kita mutuy-od sa kamot alang sa kaayuhan. Hadlok kita mutuy-od sa kamot alang sa pag-alagad sa nanginahanglan, tungod sa mga social pressures, tungod sa mga gisulti sa social media, tungod mahadlok kita nga ma-viral kita nga naghimo og maayo taliwala sa gusto nga kadautan sa kalibutan ug sa uban. Lisod ituy-od ang atong mga kamot, labi na og kita napuno usab sa mga panginahanglan, sa tanang mga problema sa kinabuhi, sa tanang mga kalisdanan sa kinabuhi. Usahay gusto natong iato ang atong kamot. Bisan ako ituy-od, Lord. Nganuman, napakoy mga daghang problema, daghan pa ko'y mga kalisdanan, di nato ituy-od para sa uban tungod sa atong personal nga panginahanglan. Nan kini karon maong command ni Kristo ngadto sa kuyos ug kamot. Usa-usab ka command ni Kristo, ganha kanimo og kanako karon. Nga bisan mag-unsa ang sitwasyon, bisan magnaa ang hulga, bisan magnaa ang kahadlok, bisan man og dili ta maka-affirm sa kinatibuk-an nga kagustuhan sa katawhan, basta maayo alang sa kinabuhi, kinahanglan ituy-od nato ang atong kamot sa pagpangalagad. Mga kaigsunan, kanindot sa milagro nga nahitabo. Nga bisan og alang sa mga Pariseo nga ang adlaw ng pagpahulay dili mao ang paghimo sa ginahimo ni Kristo, gihimo gihapon kini niya taliwala sa lamdag
nga siya Dios sa kaayo ug kaluoy. Busa atong paminawon ang tambag ni Kristo kanato. Ituyod ang imong kamot bisan pa ug naa ka sa kalisod. Ituyod gihapon bisan pa og naa sa kahulga. Ituyod gihapon kung naay kahadlok. Ituyod yun. Ugma ituyod. Sunod ugma ituyod gihapon. Sunod-sunod ugma ituyod gihapon. Nganuman, mao ka na ang atong pagkakristohanon. Ituyod gihapon ang atong kamot sa pagpangalagad. Aron unta mapadangat nato ang kaluoy gugma sa atong Dios Amahan. Amen. Palihog manindog.